Your parents was very lucky. The hand was lamb. Your papalon, mamalon. Papalon? Unsa rogan na buhi? Papalo ay mamalo. Papalon naman ang gagawin. They do not know how to learn. Laban na ka? Ay, nanay mo, Papa. Was gardening. You are strong. Hindi ko papa. Salam aja. Kau ada yang mau tuh? Natulog pa niyo niya nasib. Now, gitarra si Kon. Bye-bye, Kim. Happy New Year. Ya Rakim. Salamat, ha. Diyos. Ano naman ni Mon? Ano naman ang translator? Sa anak ng kanan Wala lighter. Bye, Kim. Okay na ka? Ay, ihatod ka niya, Abad. Nak. Oh. Ang ikadua ba yan? Mahilig sa mga pan. Kaya din boros. Kasi na isang lalaki Hey! Balbal kaya! Tama. Ay, di, katulog pa akong may... Ki! Tulog pa akong tita, hoy, buang! Normal kini eh. He! Tulog pa ako, tita, sumbagong taron. JR, tulog pa ako, tita! Samang pa kaya ningit? Akala ko, tato. Gawit, okay! Ano mo to si Abad? Nagbiya na ni Abad. Yung ate. Diskarte, dala diskarte na to. Baliktad ako niya, memorize kaya na niya. Naging nato ka.